Kine nga, makasabot ka Bisaya. Makasabot kayo, sir, kay Bisaya ko. Okay. Pila nakakatuig aning kapa, bulan? Ato pa lang, nagsugod pa lang ko atong December pa lang, sir. 20, okay. 2019. Oh, December. 2018. Oh. So, kahit pagkapila mong kapa, unsay imong gibate? Dako kayo kung kalipay, sir. Tungod kay ang kapa, nakatabang yun sa kuha. Labi pagabot sa akong problema. Naadun ako'y anak, nanganak na si Sarian. Tapos ang akong anak, ang akong apo nga na-incubator o tulog ka bulan. Tapos ang akong bill sa doctor's hospital, niabot of 400,000 plus na ang bill, sir. Una-una, sir, ni atumig emergency. Wala may gidawat kay wala ay available na incubator. I-refer mi sa private na hospital. So nag-atumig og doctors. Gidawat mo sa doctors. Pagkauman, mugawasay, sulod sa tulog kabulan, mugawasay na nga kung ako. Itagaan mis among bill, mauna kadako. Ni ato kong amping, itagaan kong gismail. Ni ato kong among barangay, kalori lipak niyaw, itagaan kong 5,000. Ni ato ko sa PCSO, itagaan kong 16,000. Ni ato kong manang kay Bunggo nga bagong di-open yung ano? Malasakit. O, malasakit, sir. Wala kong gitagaan, bisan piso. Kaya nga naman, ang akong pasyente naa sa private hospital. Ang ilang ginakiter, sir, kana lang ang kanang mga pasyente lang nga naa sa emergency o sa public hospital. Sir, dili man ako sala nga ni Atome o private kay gi-refer man mi dito. Dili man mi dawaton kay naay incubator sa emergency, tulo lang man kabuok naka-reserve sa triplets. So wa mi nahimo ni atong make private. So karon nga nangayo ko sa malasakit, nganong di man ko ikiter. Mao na akong gipanawagan ni so, presidente. Dere sa kapa unsa may ang akong nakuha diri sa kapa, sukat nga na incubate akong apo gikan sa mga pila ka bag nga dugo nga giabuno, tanan nga mga problema sa akong apo nga nasa incubator. Dire ni ako gikuha sa blessing na akong nakuha sa kapa. Kailan may blessing nimo? Ang akong gibutang dire, sir, 25. Okay. Kanang 25, nagahulan ko ana og 7,500. Oh, okay. So diha na ko gikuha ang among sustain sa among ang pasyente. Aha. Oh, karon, ang ako lang gisakitan og gihilakan atong niaging kabi-i. Tungod kay nasayod ko nga ni-declare si presidente nga sirado ang kapa. Karon, kung isirado ang kapa, asa man ko gibayad ano ang anang akong 400,000, sir? Nga ang among kontrata sa doktor karon isa ka tuig. So ang akong 25, ako nang ipatulog-tulog, giandam na ko para sa ako ang kuan, para sa akong ibayad sa hospital. So sa may mo isulti ni Presidente Duterte? President! Kung maluoy ka, ayaw isirado ang kapa kay maurag yun ay akong paglaom. Isa lang ko kaprot mindor, sir. Ang akong bana, maintenance lang sa isa ka eskulahan din sa Jinsan. So ang akong hangyo, ayaw ipasirado ang kapa kay maura na akong paglao mga makabayad ko ani o makuha na ko ang titulo nga gigarantor na ko sa kuan. Kay ang titulo nga ako gigarantor sa hospital karon hinulaman lang na ko. So kung di na ko na makuha kay istap ang kapa, mapriso po, sir. Mamatay ko ani sa prisuan, kisinyor naman ko. Dili ko gusto mapriso o mamatay sa prisuan, sir. Gusto na po makita pa na ko akong mga apo. Kulang din, Presidente. Pwede, muluhod ko si mga tabangan karon. Ayaw, ipasirado ang kapa. Kimura na niya akong paglaom. Pili ang anak niyo? Upat ka po, sir. Pero ang amahanan ng bata ng incubator, sir. Nag-alsa naman ang paparador ka ng gilibot-gilibot, rapating taon, ripautang. So, ang among income, sir, igura sa mong pagkaon. Kung wala ang kapa, mag-unsam eh. Okay. Wala yun. So, parani mo, Para na ako. Ang iyo ko kay Presidente, kung pwede lang. Ayaw isirado ang kapa kay wako. May ikwaan ng lain, mapreso ko. Kamalang. Okay, next, sa pelain niya. Sa pelain. Salamat, sir.